Wala makaipso sa mga pulis sa Bunawan Police Station 6 nga naglusad og drug buy bust operation kaganyang pasado alauna sa kadlawon Disyembre 1 ang suspect nga giingong nagapayuhot og illegal nga droga human mapaliti og gituuhang shabu. Giila sa mga pulis ang suspect nga si Junel Morales Olaco, 35 anyos, laborer ug taga Marahan Marilog District ning syudad nga napalitan og 1.3 grams sa gituuhang shabu nga mobalor sa 8,000 pesos sa kilometer 28 Barangay Lasang ning syudad. Pasado alas 7 kagabi Nobyembre 30, sikop ang unom ka mga suspitsado tungod sa pagpamligya og gituuhang shabu sa buy bust operation sa mga pulis sa Santa Ana Police Station 1 sa Purok 3, Isla Verde, Barangay 23-C ning syudad. Giila sa mga pulis ang mga nadakpan nga sila Najib Muhammad, Kamal Munib, Nasruddin Antog, Gani Dulos, Said Dimala ug Junaid Tahil. Ang mga suspect napalitan og nasigditan og gituuhang shabu nga mobalor tandan sa 340,000 pesos. Samtang pasado alas 8 kagabi, napatay sa mga pulis sa Santa Ana Police Station ang suspitsadong nagapayuhot og illegal nga droga sa Isla Verde, Barangay 23-C, Davao City. Kay matud sa kapulisan, giunhan sila og pusil sa suspect nga giilang si Nurhan de Baratan Munib. Nadakpan sa bang iyang asawa nga giilang si Darlene Monique Saines Munib. Mobalor tanan sa 374,000 pesos ang napalit og nasignit nga gituuhang shabu. Na-recover sab sa mga pulis ang pistola nga gamit sa suspitsado.